Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Among kinakagawasan. Kay ikaw ani. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagmating sa taknang tulumanon, mga langitnong lamdag sa kinabuhi nga mo'y magkapagatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan, Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo. Magapanginaot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsa niyo ka mga lingkuranan o banusod sa tagsa niyo ka mga religious aron sa ingon niana. May inyo magamit sa higayon na karon pagtuon sa mga maturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mga pagabasahon ka na dili ron sa pako na Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo sa Power Radio sugod kita alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa gabi ug sa Kurat Radio FM Balingasag. Mabati usab magsugod ka na sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa gabi ug sa Radyo Ultra. Mabati usab magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon ug sa Teleradyo RPN mabati magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kapunon. Ug dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area dunay 26 ka mga radio station. Di na ang programa sa PBC, mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Ug dinhi na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamatuoran aron ang mihatod diha kaninyo. Aron dili sa paglangay, ihatag ko kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab ka, mga kagalaan ug kaigsuonan? Kani usab mga alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera, mo sa makig-uban kinyo niining takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran. Ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo, mga kaigalaan ug kaigsuonan? Kini sa inyong alagad sa kahanginan, Brother Robert John Maturan Impidad, nga mausab nga makig-uban kaninyo niining taknaa aron sa pagtuon ug paghatod kaninyo sa kamatuoran. Ug magpaila pang ubang ministro. Kumusta kaninyo, mga kahigalaan ug kaigsuonan? Kini usab si Brother Rumira Makamos. Tambayayong usab karon sa paghatod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo, mga higalaan ug igsunan? Inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista Brother Jezreel Macarayo, nga imong usa nga makiguban ni takna. Aron sa pagpadayon, mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Ninihiyo na karon, mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, ang atong pagaisgutan ang kabahin mahitungod sa padayon nato o sa atong buluhaton nga mga ministro sa PBCM sa pagpadayag bahin sa kasiguruhan sa tao inigabot sa tukma nga panahon, tungod kay nini karong dagan sa atong panahon karon ang mga ilhanan diin gipasidaan og mga tagna sa Biblia nagakatuman o kana gipasidaan daan sa mga nakasulat sa Biblia. Ug ang mga alagad sa Dios, kapag ka kulang ka sa pagpahibalo niya na ang mahitabo nga ultimo ang mga alagad sa Dios mahimong mapaninglan sa Dios pagkakulang ang alagad sa Dios sa pagpahibalo sa kamatuoran kung hain ang kasiguruhan sa tao. Atong mabasa na unang-una, basahon ko sa pabor ko ang Biblia diri sa nakasulat sa Ezekiel Kapitulo 3 bersikulo 18 ug 19. "Sa diha nga ako moingon sa taong dautan sa pagkamatod, 'Ikaw mamatay,' ug ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi, ang maong tawo nga dautan mamatay sa iyang kasalanan, apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong kamot. Apan kung ikaw magapasidaan sa dautan ug siya dili mobiya sa iyang pagkadautan ni sa iyang dautan nga dalan, siya mamatay sa iyang kasalanan, apan ikaw naluwas mo ang imong kalag." Kana ang prueba nga ang mga alagad sa Dios dunay dakong responsibilidad. Pagabot sa tukmang panahon, pagka ang mga anaa sa nahibalo sa kamatuoran, pagdili nila kana ikasulti ngadto sa mga tao nga wala masayod, pag-abot sa tukmang panahon, magkinaunsa man ang kinabuhi sa tao nga wala masayod sa kamatuoran ni wala siya mahibalo kung unsa ang iyang nabuhat, munay giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pag-abot sa tukmang panahon, pagapaninglon sa Dios ang kinabuhi sa taong inosente diha sa mga alagad sa Dios. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Mao nga ang mga ministro sa pagtulon ang PBC walay lunga sa pagpahibalo sa bisan asa nga mga radio station ug paminawa ng among programa sa mga langitnong lamdag sa kinabuhi, kanunay namo gipadayag ang dagan sa panahon ug ingon man ang mga panghitabo matag karon ug unya nga magakahitabo, ingon nga kana kung mahitabo, munay giingon sa balaang kasulatan sa Biblia nga pagkapahayag, walay pagasayloan bisan usa ka kudlit, usa ka tulpok, hangtod yun kana matuman. Na bakit ay prueba ana, Brad Jan, nga ang mga gikudlit, gibutangag tulpok, wala gyud mosipyat ana kung dili kana gyud matuman gyud na, Brad Jan? Matuman gid kana, Brad Makarayo. Ug ato ra nang basahon diri sa kapit. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18. Kay sa pagkatinuod, sultian ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagatsayloan sa kasuguan bisan usa na lang ka kudlit o sa katulpok niini hangtod ang tanan matuman. Unsa may gilatid, unsa may gikudlit diha sa Biblia. Unsa may gibutangag tulpok, buot ipasabot gibutangag tulpok, moabot diha ang gikudlit, pagabot sa tulpok mahitabo nga mahitabo. Unsa man ang gikudlit diha sa balaang kasulatan. Kana ingon ana nga sistema. So kung adtuan nato, kung maghisgot og dagan sa kapanahonan, panahon sa mga apostoles, sa ilang pagpasidaan sa unang panahon, moabot gyud ang mga panahon sa kalisdanan. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd, nga moabot gyud? Daan pas panahon sa mga apostoles, nagpasidaan na sila nga dunay mga kalisod nga mga panahon nga moabot sa umalabot nga wala pa sa ilang panahon kung dili pala abuton, gipasidaan na daan ni Apostol Pablo. Ani ang prueba, Brad Makarayo. Basahan to ang nakasulat diri sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 3, bersikulo 1 lapos tangadto sa 4. Giingon kana sa pagpahayag. Apan sabta kini, nga unya sa kaulahiang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kay ang mga tao unya magmagahion man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay gabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalihon, tigpaburot, mga naigugma sa mga kalipayan inay sa Dios unta hinuon. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, tin-aw nga giingon sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Pag-ingog moabot ang panahon nga malisod sa kaulahiang mga adlaw, klaro nga kana tagna gipasidaan niya moabot ang mga adlaw sa kaulahian. Sa ato pa ang gitarget niya sa wala na sila diri sa kalibutan niining atong panahon, apil sa pagsulti ni apostol nga si Pablo. May mga taras ang mga tao, may gugmaon silang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukyon sa mga ginikanan, walay gabalos, dili Diyos nun. Unsa pa gyud? Walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo. Kana mao ang atong nabasa. Dunay gisulti si apostol nga si Pablo nga giingon nga moabot ang panahon ang usa sa mga taras sa mga tao walay pagbati sa paghigugma. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, atong nungtan, moabot sa kaulahi ang mga adlaw, arita, mukuha tag sampol. Kining giingon ni Pablo, sa kaulahi ang adlaw, moabot ang mga panahon nga malisod. Unya giingon dayon nga ang mga tao naa dayon nga usa sa tara sa tao wala nay pagbati sa paghigugma. So unsa dayoy mabuhat sa tao? Gumikan kay wala may pagbati sa paghigugma, daan pa sa nakasulat sa daang tugon sa wala pa moabot ang panahon sa mga apostoles, giunsa pagpahayag na, Brad Jisrael? Niya pagpahayag, Brad Makarayo, tong Tungod kay niya moabot man ang panahon nga ang mga tao na ay wala na, dili na mobati sa paghigugma. So ang uban, unsay mabuhat nila, Brad Jisrael? Magbanhig na rin silang dugo, Brad Makarayo. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Proverbio kapitulo 1 bersikulo 10 kama nato ngadto sa Hangtod. 11 kama nato 15 ngadto sa 16, gingon. Anak ko, kung ang mga makasasala magaulog-ulog kanimo, ayaw pag-uyon kanila. Kung sila moingon, "Umuban ka kanamo ug managbanhig kitag dugo." Managbanhig kita sa tago alang sa inosente sa walay pasikaran. Busa, dunay giingon daay post kadiyot, Brad Israel, sa gibasa mo 10 ug 11 nga dunay giingon kung ang mga makasasala magulog-ulog kanimo, anak ko, ayaw pag uyon kanila. Nagingon dayon kung sila moingon, "Umuban ka kanamo," munay ilang pag-agni na. Managbanhig kita alang sa dugo, managbanhig kita sa tago alang sa inosente sa walay pasikaran. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsa dayon ang tambag sa Dios didto sa naa sa matarong, Brad Jisrael? Ipauban ba o dili? Dili, Brad Makarayo. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa 15. Pagpadayon, gingon. Anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila. Ilikay ang imong tiil sa ilang alagianan kay ang ilang mga tiil nagadalagan ngadto sa kadautan, sila nagadali aron sa pag-ula og dugo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, kanang gitawag diha nga giingon sa bersikulo 11 sa kapitulo 1 sa Proverbio gitawag kung moingon sila managbanhig kita alang sa dugo. Kung sa English na, kung adtuan nato ang ubang translation sa English, Brad Lloyd, giunsa pagtawag kanang gitawag og managbanhig kita? Giunsa na kana pagsulti? Giingon kanag kuan, Brad Makarayo, ambush. Oh, sa Sa James Moffat translation. James Moffat. Unsay prueba? Ano ang prueba, Brad Makarayo? Basahan nato yapon sa Mario pong sitas. Sa Proverbs, chapter 1 verse 11. Okay. Yes. Brad Makarayo. Mao kaning nasulat, Brad Makarayo. "If they say, 'Come with us, let us lie in wait for blood. Let us ambush the innocent without reason.'" O busa, gitawag na rin nag-ambush. Unsa? Kanang gitawag og managbanhig kita sa dugo alang sa inosente sa walay pasikaran. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og mga bati nato kana sa mga balita nining ato karong kapanahunan. Mugawa sa telebisyon, dunay mga ambush-ambush. Munya mugawa sa mabati nato sa mga balita sa radio station, sa ubang dapit dunay mga ambush. O kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsa pa ang dugang prueba nga gipasidaan-daan sa Biblia, Brad Rumi, nga kung ang atong Ginoo Kristo mo'y pasultihon, walay pagasayloan, ang tanan matuman? Unsa pa yun gawas nga naa ang mga tao sa ang uban wala nay pagbati atos iyang isig ka tao mohimo sa pag-ambos magani naa gani ang ato nabasa sa Biblia? Ug unsa pa yun ang panagna nga ang kaulahiang mga adlaw kining atong kapanahunan karon nagakahitabo og nagakaduol, Brad Rumi? Unsa pa gyud ang gisulti diha sa balaang kasulatan, Brad Rumi? Tan-awon ta sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ato lang basahon, Brad Makrayo, kini nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 26 sa iyang bersikulo 19. O 19. Ingon ini ang pamahayag. "Ang imong mga patay, mga buhi, o ang akong mga minatay, mga banhaw." Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, palihog ko pagbasa, Brad Rumi, sa kapitulo 26 bersikulo 21. Palihog pagbasa. Ingon ini. "Kay niya karon si Jehova muanhi gikan sa iyang dapit aron sa pagsilot sa mga pumuluyo sa yuta. Tungod sa ilang kasalanan ang yuta usab mupakita sa iyang dugo ug dili na mutabon sa iyang mga patay." Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga giingon nga ang yuta mo pakita sa iyang dugo ug dili na mutabon sa iyang mga patay. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mo gani na nga dunay mga balita nga atong mabati. Dunay giingon diha nga dunay balita, dunay mugawa sa Facebook, sa YouTube, mugawa sa balita sa telebisyon. Pwedeng pangita sa mga tagtungod. Pila pa kaadlaw usa mabangalan, usa pa makita. Ingon ana nga sistema gi pahimutang sa tago nga dapit. Oh, human gibuhat ang krimen. So daghan na kay nato nga saksihan nga balita na sa telebisyon. Ingon ana nga sistema. Kana pa sidaan nga giingon nga ang yuta giingon sa pagpahayag mupakita siyang dugo og dili na mutabon sa iyang mga patay. Og giingon sa balaang kasulatan naa gani nga gipasidaan-daan sa Biblia wala pa ang atong Ginoong Kristo. Ha? Daan pa gisulti sa panahon pa sa mga propeta sa unang panahon nga duna gani mga patay nga igasalibay sa hilom. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Ang prueba niya na, Brad Makarayo, ang basahon ang Amos kapitulo 8 bersikulo 3. "Ug ang mga awit sa templo mahimo mga pagbakho ni adtong adlaw, nagaingon ang Ginoong Jehova. Ang mga minatay madaghan sa tanang dapit, sila igasalabay sa hilom." Busa sila igasalibay sa hilom. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan tin-aw. Klaro. Balikan ko pagbasa ang gibasa ni Brad Jiggy. Unsay gisulti? "Ang mga awit sa templo mahimo mga pagbakho ni atong adlaw, nagaingon ang Ginoong Jehova. Ang mga minatay madaghan sa tanang dapit, sila igasalibay sa hilom." Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dunay uban nga mga nahitabuan, tua dito ang gibuhat ang krimen, ang uban nito gisalibay sa paghilom. Ingon ana nga sistema. Kung adto kas Isayas, mutoy giingon nga dili na mutabon ang yuta sa mga patay. Mao nang giingon ipangsalibay dito, gipangtaguan ang uban nga gipanghunusan sa kinabuhi. Maambos ka man og kana mugawa sa balita, dunay gipangpatay, isalibay sa hilom, matag makita nato na ug mabati nato na sa mga balita sa radio station og sa television. Ibutang nato sa atong alimpatakan. Biblical speaking, munay giingon diha nga kana nakasulat na. Kung ang atong Ginoong Kristo mao'y pasultihon, munay giingon sa Biblia nga walay pagasayloan bisan usa ka kudlit, usa ka tulpok, hangtod ang tanan matuman. Karon, unsa pa? Giingon man ni Apostol Pablo sa kaulahi ang mga adlaw, muabot ang mga panahon nga malisod. Kana bang panahona sa usa ba lang kadapit nga kana muabot ang tubag dili sa upat kasuok sa kalibutan? Upat ka nasikuhan sa yuta, muabot ang kalisdanan. Mabukid ka man, ug mapatag ka man, ug masyudad ka man, muabot ang kalisod bisan pa sa mga palaliton. Unsay prueba niya na? Basahon ko, pabor ko na ang Biblia diri sa Ezekiel Kapitulo 7, versikulo 1 ang akong pagabasahon hangtod 2. Ikama nako sa versikulo 5. Lapos nako sa versikulo 7. Nya basahon nako ang 11 ug 12 og basahon nako ang 15. Giingon sa pagpahayag, labot pa ang pulong ni Jehova midangat kanako nga nagaingon: "Ug ikaw, anak sa tao, mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova ngadto sa yuta sa Israel. Usa ka katapusan, ang katapusan miabot sa upat ka nasikuhan sa yuta." Sa versikulo 2, ang katapusan muabot o miabot sa upat ka nasikuhan sa yuta, sa ato pa four corners. Ha? Upat ka kanto, four corners sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ang katapusan muabot. Mutong giingon ni Pablo, sa kaulahi ang mga panahon muabot ang mga panahong malisod. Unsa nang mga makita dayon diha sa versikulo 5 ug 7? Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova: usa ka kadautan, ang mao lamang nga dautan. Tan-awa, kana miabot na. Usa ka katapusan miabot. Ang katapusan miabot na. Kana nahigmatabato kanimo, tan-awa, kana miabot. Ang imong pagkahinukman miabot na kanimo o pumuluyo sa yuta. Sa ato pa diya sa pumuluyo sa yuta, muabot ka ng panahon nga malisod nga mao nang giingon muabot sa upat ka nasikuan sa yuta o pumuluyo sa yuta. Ang adlaw nagakahiduol, ang adlaw sa kagubot ug dili sa malipayong pagsinggit. Diha sa mga bukid, duna na dayoy mga kagubot-gubot sa atong nabasa. Ug duna dayoy dili malipayong pagsinggit diha sa bukid. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana ganing gubot-gubot, bisan pa gani og maglantaw tas Facebook, bisan maglantaw tas telebisyon, bisan pa gani kung atong lantawon ang sample lang. Tali sa Pilipinas o sa China. Tanawa gani ang sistema. Ha? Daghan na ang mga makita nato bisan pa sa YouTube, mugawas bisan pa sa balita, sa telebisyon. Ha? Kanunay mabanggit, kanunay mahisgutan. Ang naa sa Spratly Island. Ha? West Philippine Sea. Tali sa Pilipinas o sa China. Kana na nga sistema. Unya unsa pay giingon sa bersikulo 11 ug 12? Ang pagpanlupig mibangon sa pagkahimong usa ka sungkod. Sa kadautan, walay usa kanila nga nahibilin ni sa ilang panon sa katawhan, ni sa ilang bahandi, ni aduna pay pagkahalangdon sa taliwala nila. Ang panahon miabot na. Ang adlaw nagkahiduol, ayaw tuguti nga magakalipay ang pumapalit, ni bagasubon ang pagbabaligya. Tungod kay ang kasuko anaa sa tibok panon sa katawhan ni ana. Doon na po'y giingon nga pag-abot sa katapusan, ang giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Gitinaw, unsa pa na gisulti din sa Biblia, Brad Jezreel? Niya atong basahon, Brad Magaray, sa pagpadayon dres 15 dayon ikama na sa 15 atong basahon sa pagpahayag. Ang espada anaa sa gawas ug ang kamatay ug ang gutom ania sa sulod. Kadtong atoa sa kapatagan mamatay pinaagi sa espada ug kadtong atoa sa syudad, ang gutom ug kamatay maoy mulamoy kaniya. Oh, gitinaw. Dunay giingon sa pagpahayag katong tuwa sa gawas, ang kamatay, gutom anaa sa sulod o katong tuwa sa kapatagan mamatay pinaagi sa giingon sa pagpahayag og katong atoa sa syudad, ang gutom og kamatay moy mulamoy kaniya. Doon na di ay giingon sa nakasulat sa Biblia, kapatagan naa sa syudad, naa na ang kagutom, na ang kamatay. Nga napoy giingon nga dili magakalipay ang pumapalit sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Matag karon og unya ang mga pumapalit. Gani doon na gani mga ang uban moingon, mas dako pa man ang atong gasto sa atong magasto sa atong inadlaw nga panginahanglan kaysa atong kita matag adlaw. Kana ang prueba mo nga na usahay magakahutdan pa gawas atong adunahan katong doon gi ikakaya. Pero ang uban halos mahutdan tungod kay nagakasaka, nagsaka o nagpataas ang mga palaliton. Ug kana kung atong lantawon ang Biblia, kana gitagna na og kay kana gisulat, mahitabo og mahitabo gyud na og walay pagasayloan. O na gisulat na ang tanan mo na giingon, wala nay nakulang ingon ana nga sistema. Mao na nga ang mga alagad sa Dios dakog responsibilidad tali niya ng mga bahina kung dunay mga pangutana ngano nagakatabo, okay mo ay panagna sa Biblia ingon ana nga sistema. Naa na dayo giingon nga dili na malipay ang mga pumapalit sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ni pagasub-on ang nagbaligya, ngano musaka ka man ang presyo, muubos ka man, dili na balihon sa naa sa mga negosyante, ngano naa man sila ikakaya, nagnegosyo gud sila ingon ana nga sistema. Busa dili sila masubo, mutaas man ang presyo, dili masubo, ngano naman sila baligya. Katong mga kabos pilit pod nga mopalit bisan nagsaka ang ano, gikinahanglan magyud sa ilang inadlaw nga pagpanginahanglan diha sa ilang panimalay, diha sa ilang pamilya o para sa ilang pamilya. Ingon ana nga sistema. Unya unsa dayon ang hinungdan ngano, Brad Israel, nga dili naman malipay ang pumapalit? Unsay rason nga gilati diha sa Biblia? Tungod kay mataas na kay presyo sa mga paliliton, Brad Makarayo. Ni atong pribahan diri sa nakasulat sa Proverbio kapitulo 20 bersikulo 14 gingon: "Dili maayo, dili maayo nagapamulong ang pumapalit, apan sa makalakaw na siya sa iyang dalan, unya siya magapangandak." Kung Busa doon na day giingon di ay sa Biblia di ay nga dili maayo, dili maayo. Doon na day giingon sa mga nagpalit nga niingon sila dili maayo. Unsay gipasabot nila nga dili maayo, Brad Israel? Niya tungod sa taas kayo sa bili, Brad Makarayo. Mao ra gyapon nga sita sa atong pagabasahon, apan ang Biblia nga atong pagabasahon ang sa Biblia sa Gitawag og Maayong Balita Biblia. Oh, Biblia sa Katoliko Bible, Brad Makarayo. Niya sa Panultihon kapitulo 20 bersikulo 14 giingon sa pagpahayag: "Ang pumapalit kanunay nga nagabagulbol nga taas kayo ang bili, apan inig-uli niya magapa garbo nga nakahangyo siya." Busa ang gipasabot di ay nga dili maayo, dili maayo, unsa di ay ang igiun lang nga dili maayo ang Taas ang bili, Brad Makarayo. Ang mga presyo di ay sa palaliton. Ang pangutana, pagsaka sa presyo. Kung dili nato hunahunahon o lingion ang nakasulat sa Biblia, murag makaingon kita nga matay, nganong nayon ani man ni nga sistema. Pero kung atong lantawon ang nakasulat sa Biblia, kana panagna gipasidaan-daan dito ni Pablo sa kaulahang mga adlaw moabot ang panahong malisod. Kana gitagna nga giingon nga bisan pag pumapalit dili magakalipay. Moingon sila dili maayo ang kataas sa presyo. Tiyan mo ato mga nangaging bulan, ultimo lamas, puwerteng mahala na. Ultimo sibuyas Bombay, nakaabot gyud ang kilo og 800 na tanawa. Muna giingon nga grabe, unsay isulti ay daginot-daginot na lang mog lamas kay ngano puwerteng mahalang lamas, di na gyud maayong presyo. Oh, kana manggawa sa baba sa mga pumapalit o sa mga consumer tungod kay kana gitagna na daan sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pero ang uban pod, Brad Rumi, ha, kay naa may pagsaka sa presyo. Unsa po dayo buhaton pod sa uban nga mga naa nagnegosyo, Brad Rumi? Unsa po'y nakasulat sa Biblia nga gipasidaan wala pa ang panahon sa atong Ginoong Kristo gisulti na daan? Balik sa gikan na sa mga tao ang nagtipig sa Unsay rason? Tungod kay Tungod kay nagmahal ang mga palilit. O tungod kay ang uban nila nga mga stock, butang ta bugas, ay i-stock nila sa dagkong budiga. Unya pag humana karon didto na ipagawas pag musaka na ang presyo, ha, kay man nagnihit ang atong bugas. Abe, unsay prueba ni ana, Brad Rumi? Ato lang basahon kining Biblia ang Katoliko dinhi sa Panultihon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 26. Balikason sa mga tao ang nagtipig og bugas aron ibaligya nila ini. Tubo sa presyo apan daygon nila ang magbaligya niini. Oh, busa nga no. Daygon, tungod kay pagpalit nila ay igo-igo ang presyo. Pero sa diha nga taguan la tipigan nila pag abot ana karon pagsaka nas presyo nga magkanihit ng bugas usa pay pagawas, mahal ng kilos bugas. O ayon na nga sistema. Ang pangutana sa una, ang kilo pilang kilo sa unas bugas? Brato rang kilo bugas, dekada 60, 70, 80, 90. Pero karon, grabing pagsulbong sa bugas. Ingon ana nga sistema. Mo nang giingon nga kana nga mga sistema, brato pang bugas sa una, nag-anam og saka. Ngano nga naingon ana sistema? Nagnunot sa dagan sa mga katuigan. Nagnunot sa dagan sa edad sa kalibutan. Diin ang sistema mupadulong kita sa kalisdanan. Kanang giingon ni apostol nga si Pablo, muabot sa kaulahi ang mga panahon, ang mga kaulahi mga adlaw, ang panahong malisod ug kanang panahong malisod, muna'y giingon, manggawas na pagsakas presyo, na manggani balita, pilang kilo sa isda, pilang kilos lamas, pilang kilo sa bugas. Ah, doon na dayo tigbalita. Ingon ana nga sistema. Munang presyo karon. Gamo ni na, mabati na to na sa mga radio station. Ingon ana nga sistema. Nganong naingon ana sistema? O gisulat na. Doon na dayo'y mga dugoon pod nga mga panghitabo. Ingon ana nga sistema. Ibalita gyapon. O gisulat gyapon. Mangutana ta, nganong nabati ta man ni? Nganong naaman ni? Okay na aman. Gi sultis Biblia. Kini mang atong mabating balita, gisulat na po nas Biblia, gisulat pod unsay prueba ni anak Brad Jan nga dunay mga balita nga manghitabo magabii ka man ug maadlaw ka man sa matag gutlo mohitabo ang mga dili angay mahitabo og ang mga tao naas kalisang sa ilang mabati nga mga balita. Ay prueba ni anak. Ang pruweba ni ana Brad Makarayo. Ato ra masahan diri sa Isayas kapitulo 28 bersikulo 19. Sa mosubsob nga kini moagi, kini maoy mokuha kaninyo kay sa buntag-buntag kini moagi sa adlaw ug sa gabii. Ug walay bisan unsa gawas ang kalisang sa pagsabot sa balita. Mo na naas kalisang mo na gibasa ni Brad Jan nga ang pruebas gisulti namo naas Biblia gibasa niya Isayas 28 bersikulo 19. Dunay mga masubsob nga moagi sa gabi ug sa adlaw sa matag gutlo og walay bisan unsa gawas nga kita malisang sa balita. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa matagawas sa balita sa telebisyon og sa radio station kana nganong nahitabo tungod kay mauna ang nakasulat o gilatid sa Biblia nga kana nagakahitabo ingon ana nga sistema. O katong mga naa sa unang kapanahunan, katong lulo sa atong lolo, bisan pa ang lulo nato, wala to makasapon sa presyo nga samas atong nasinatian karong grabe kataas. Ha? Muna'y prangka nga pagkaistorya. Nganong wa sila kasapon? Tungod kay nag-angat, nag-anam-anam pagka pitos ang panahon. Nagkaanam og kalisod ang panahon din kita muatubang sa kaulahian diin doon na gyud pinakabugat nga rason nganong ang mga ministro sa PBCN gidala kanunay sa irining mga niining bahina sa pagpasabot nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ngano nga among gipasabot kana? Tungod kay ang mga kalisod nga naa diha bisan pas dinagko na kana sa ato man na nga sulod sa nasod nga Pilipinas. Pero maghisgot na ta og internasyonal, ha? Maghisgot na ta og mga panghitabo dili kay sa Pilipinas lang kung dili sa gawa sa nasod mahidungog nga day natong mga kagutmanan na ang mga kalisdanan malinog ka man og magubat ka man nasod batok nasod gisulat na na pero matod pas atong Ginoong Kristo sinugdanan lang na sa mga kasakitan nga masinatian nato diri sa kalibutan nga unsa malaking kapighatian. Kana mao ang atong atubangon. Dakong kalisdanan, dakong kasakitan. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd nga dunay mga panghitabo nga kalisdanan ug. Sinugdanan lang na sa kasakitan. Unsay prueba? Ani ang prueba, Brad Makarayo. Basahan to nakasulat diri sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 lapos na ngadto sa 8. Ingon ka sa pagpahayag. Ug makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyuan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Kining tanan mao lamang sinugdanan sa mga kasakit. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, muna'y giingon nga duna di ay kasakitan nga moabot. Sinugdanan, linog. Mo nang mo search ka gani sa Facebook, makita o sa YouTube, makita nimo bisag asa ka mulantaw nga mga lindol, mga nasod. Ha, earthquake, miingon ana nga sistema. Makita nimo nga dunay mga linog bisan pa sa tsunami, bisan pa gubat sa nasod batok nasod. Halimbawa, ang Ukraine og ang Russia, o na. Hantod karon binakbakay sila. Ingon ana nga sistema. Ha? Wala pa'y lunga ang digmaan nga nahitabo dito sa Ukraine og sa Russia. Ingon ana nga sistema. Oh. Oh, kana gipanagna na munay nakasulat sa balaang kasulatan. Pero kana pasiuna lamang na. Doon na pagyoy dakong kalisdanan nga moabot kanang mga pagsakas presyo ay minor kay na. Kanang mga makita nato nga nagakahitabo sa mga dugong panghitabo ay dili pa kana kayo gyud nga mao gyud na ang pinaka kuyaw, kun dili doon na gyud pinakakuyaw nga gisulti na sa atong Ginoong Hesus Kristo. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Jiggy? Ang pruweba niya na, Brad Makarayo, ang basahon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa doon na di ay dakong kasakitan nga moabot nga wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kinsa nay nagsulti? Ang atong Ginoong Kristo. Ang gisulti sa mga propeta, ang gisulti sa mga apostoles sama ni Pablo, nagpasidaan siya nga dunay moabot nga kaulahi ang mga adlaw, malisod nga panahon. Unya naa day mga duguon nga mga panghitabo nakasulod. Wala pa moabot ang panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Pero unsay gisulti sa nakasulat sa balaang kasulatan? Pag ang ato ng Ginoong Kristo mao'y nagpadayag, moabot ang dakong kasakitan ngang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Mao ni atong tutukan. Pag abot ni ining panahona, mao ni giingon nganong naingon ani nga sistema tungod kay nagkaanam na ta og padulong ni anang dakong kasakitan, og kanang dakong kasakitan, ang pag-abot ni ana sama ni adtong dakong kasakitan, panahon sa lunop diin ang mga tao dili tanan nga naluwas kung dili ang sila lamang nga nakasulod sa arka. Unsay prueba ni ana, Brad Rumi? Ang prueba ni ana, Brad Makarayo, atong basahon nini siya nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 24 bersikulo 36 hangtod sa 39. Apan mahitungod sa maong adlaw og takna, walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang Anak, gawas sa Amahan lamang. Maingon sa kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao man usab unya ang pag-abot sa Anak sa Tao, kay maingon niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop, sila na nagpangaon og na nag-inom, na nagpangasawa og na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka, ug sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop o gianod silang tanan. Maingon man usab niini ang pag-abot unya sa Anak sa Tao. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon na nahitabo una. Unsa man tong nahitabo sa una? Panahon ni Noe. Panahon diha gipalunupan sa Dios ang kalibutan, sila ra ni Noe nga nakasulod sa arka mo'y naluwas sa girecord sa Biblia. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pero luyo ni atong tanan, doon na pagyoy pinakadako nga kasakitan nga moabot. Wala pa mahitabo. Tanawa, asa may una? Ang atong Ginoong Kristo nga nagsulti ana o ang panahon ni Noe diin gipalunupan ang kalibutan? Dugay ng panahon. Nahitabo ang lunop usa mitunga ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan kauban sa mga apostoles. Nagsulti siya nga sama sa panahon ni Noe, gikuan ang gibuhat sa mga tao na nagpangasawa, na nag-inom, na nagpamana sila. Kining inom kanang pagkaon unsa may gibawal sa Dios, gikaon na sa mga tao sa panahon ni Noe. Unsa may ginili nga mga ilimnon, giinom na sa mga tao sa unang panahon. Ngano? Tungod kay sa ilang pagtuo, okay kayo ang kalibutan. Okay ning gipuy-an nato. Naa tay ikapalit sa ilimnon og pagkaon bisan paggibawal ni sa Dios. Dios nay bahala nato. Aha. Ako ray manubag ani. Aha. Tanawa, pag-abot sa tukmang panahon, gikonsiderahan ang tubag wala. Kay ngano man, gawas nga sila nagpatuyang, wala mo tuo nga ang kaluwasan ni atong panahon na arka. Daw karon kay nahitabo naman na. Dabe pagkahitabo unsay gisulti ni Kristo. Duna pagyoy dakong kasakitan nga ang ingon wala pa nahitabo sa tibuok kalibutan, di na pud ay na lunop. Ngano? Kung lunop pa na ay nahitabo di sa ato pasama. O mao na ni siya, lunop gyapon, mabalik. Pero kay dili man, wala pa nahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan kining dakong kasakitan. Muna'y bantayanan sa mga tao karon. Kung si Noe nagwali, diya sa nakasulat sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 5, nga si Noe nagwali og sa naa sa nakasulat sa Biblia, naapod mabasa sa nakasulat sa unang Pedro 2:20 og sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 versikulo 5, nagwali si Noe. Kana ang atong sa kasaysayan nga atong gipang summarize karon. Pero sa pagwali ni Noe, nituo bang mga tao uban? Wala. Niini pong panahona karon, kanang gipasidaan sa atong Ginoong Kristo, dunay dakong kasakitan kana maoy pangandamanan. Dihang dapita walay lunga ang mga ministro sa PBCM sa pagpadayag sa iri aron ang tao makatagad og unsa ang kasiguruhan og unsa ang angay buhaton sa tao og kaplagon sa tao. Nining panahona karon aron makalingkawas ta pag-abot ni anang dakong kasakitan kana ang tinuod nga pagkaistorya. Ha? Prangka nga pagkaistorya. Kana ang atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Brad Jan, niya ay pangutana. Kung moabot man ang dakong kasakitan, unsa ang tinguha sa Dios, Brad Jan? Nagtinguha ba siya nga ang mga tao maluwas pag abot ng dakong kasakitan o walay tinguha ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas? Unsa gid ay ang tinuod nga tinguha sa Dios? Nagtinguha ba ang Dios nga maluwas ang mga tao, Brad Jan? Nagtinguha gid kana, Brad Makarayo. Unsay prueba mo? Ug ang pruweba niya na ato ra masahod diri sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4. Kini maoy maayo ug pagahimut-an sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga managtinguha nga ang tanang mga tao magaluwas unta ug managkakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Kana mo'y atong nabasa, nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Nganong nangunta si Apostol Pablo? Nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta. Nganong gibutangan og unta? Tungod kay duna gyud pwede maluwas. Ingon ana nga sistema. Unya, kinsa man tong naa diha nga gitinguha sa Dios nga maluwas, unsa pa gitinguhaon? Gitinguha sa Dios nga buhaton sa tao, kabuton sa tao ang kamatuoran. Ha? Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung moabot man ang dakong kasakitan, sa plano sa Dios nga maluwas, nagkanya-kanya man ang mga tao niining atong panahon karon. Iya-iya man ta og pagtuo. Ngano, nalatid man sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, duna tay freedom of speech, duna tay freedom of religion. Dunay libertad ang tao sa pagpili asa ka nga relihiyon. Ingon ana nga sistema. Pero sa side sa PBCM, pag kami pangutanon, kung maghisgot ang kasiguruhan pag abot sa dakong kasakitan, 100% kami sa amoa among ipadayag nga naa sa Espiritu Santo. Ngano man, tungod kay sa Biblia, ang amahan ug ang anak naghiusa na sila diya sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Israel? Niyang puriba na, Brad Makaraya, itong basahon rin sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo siyang kapitulo 6 siyang footnote gingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Buot mohatag ang amahan siyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak ug buot siyang bugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa ta niya sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa, mao na ang prueba nga kung kita niingon tag 100%, pagpangutan-on ta bahin sa kaluwasan. Ang among pagpangalagad, ang stand mo sa pagpamatod sa Espiritu Santo. Naa na ang prinsipyo sa Dios nga nagkahiusa ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo. Busa kung ang Dios nagtinguha ang tanang mga tao maluwas, pag ang anak ug ang amahan maoy nagtinguha sa kaluwasan, naa diha sa Espiritu Santo ngano nagkahiusa man sila sa Espiritu Santo. Ngani, Brad Romy, unsay gisulti Brad Romy, Brad Jiggy, tan-awon nato, Brad Jiggy, pabor nimo ang Biblia. Tan-awon ta sa balang kasulatan. Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo? Mukuha tag sampol. Pruebahan nato ba? Ha? Sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo, Brad Jiggy? Nagsulti ba si Kristo bahin sa Espiritu Santo o wala? Nagsulti gyud kana, Brad Makarayo, og ato nang pruebahan diri sa ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26. Excuse me. "Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinomdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo." Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo. Kinsa nagsulti? Ang atong Ginoong Kristo, Brad Jan. Nag-ingon ta kaganiha, Brad Jan. Pag kita'y pangutanon, 100% ang atong isulti bahin sa kasiguruhan diya sa Espiritu Santo. Kung magisgot tag kaluwasan, kay ang tinguha sa Dios sa gibasa mo kaganiha, ikaw akong pangutanon, Brad Jan, kay ikaw may nagbasa sa nakasulat sa Unang Timoteo 2:3 hangtod sa bersikulo 4 nga ang tinguha sa Dios matod pa ni Pablo, ang tinguha niya maluwas ang tanang mga tao. Kung maghisgot tag kaluwasan, kung nag-ingon man ta makapaniguro ta sa diya sa Espiritu Santo, kay sa gibasa ganiha naghiusa ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo. Litra por litra ba gyud, Brad Jan, mabasa nga ang Espiritu Santo manluluwas? Litra por litra gid kana, Brad Makarayo. Ug ang prueba niya na ato rang basahan diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. "Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world will not receive him because they can see him or know him. But you know him intimately because he remains with you and will live inside you." Kung sa ato pa sa Cebuano nga paghubad, Brad Makarayo, "Ang paghigugma kanako nagahatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako mangayo sa Amahan ug siya magahatag kaninyo og laing mangluluwas, ang Espiritu Santo sa kamatuoran." Bisag diha lang ta, Brad Jan, unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo unsa? Manluluwas gid kana, Brad Makarayo. Oh, mo nang among giingon na 100%. Pag kami pangutanon, makasiguro. Mga ministros BBCM. Mo na giingon pag kami brother, ha? O kapatid, unsa may ikasulti ninyo? Makapamatuod ba mo ang Espiritu Santo kung mga lagad kita diha, makabaton tag kaluwasan? Ang tubag namo, oo. Uban sa pagkamatarong, lisod pod. Mga lagad taon niya wala pod magtarong ingon ana nga sistema. Ha? Pero kung magisgot ta, kung Espiritu Santo, aw nagkahiusa na ang Amahan ug ang Anak diya sa Espiritu Santo. Unsaon na mo pagprueba? Di ba nagtingon mi kaganiha? Kung pangutanon mi bahin sa kasuguruhan, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, ang istanda mo sa pagpamatod na sa Espiritu Santo, mapamatud-an ba namo ang tao makabatog kasiguruhan? Mapamatud-an bi sa Biblia. Ngano man kinira? Ang tinguha sa Dios ang tanang mga tao maluwas. Gibasa ni Brad Jan kaganiha. Gibasa ni Brad Israel kaganiha sa Mateo 6 sa footnote nga naa diha nagkahiusa ang Amahan ug ang Anak sa Espiritu Santo. Mahisgot ang kaluwasan. Si Kristo nag-ingon nga ang Espiritu Santo kapuli niya nga ipadala sa Amahan. Dito sa gibasa ni Brad Jan, nangamuyo si Kristo nga dito sa Amahan nagahangyo ug ang Amahan magpadala sa laing manluluwas. Kinsa? Espiritu Santo. Kinsay nagpadala? Ang Amahan. Kinsay nagsaad? Si Kristo. Oh, kung magisgot ta pagpadala, oh, ang Amahan. O na, nganong gipadala? Para ang tao makabaton og kaluwasan. Ngano? Tungod kay dunay dakong kasakitan nga mahitabo sa kalibutan. Sa di pa na mahitabo, nagkahiusa ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo ipadala diri sa kalibutan ug ang Espiritu Santo manluluwas. Ay lisod pod. Og ang natural naman na nga doon naging musupak na to, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad JG, Brad Jisrael, Brad Rome. Pero ibutang sa huna-huna, kami bay nasupak ninyo ana ang tubag dili igo lang ming nagbasa sa Biblia. Ang atong Ginoong Kristo mo'y nagpahayag na igo lang po namong gipadayag diha kaninyo. Diri sa iri, ingon ana nga sistema, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, makapaniguro ta diha sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Pero niya ang atong ipangutana, Brad Jisrael, basin og ato-ato ra na nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo ug ang pagpangalagad diha sa Espiritu Santo nga mapamatud-an nato nga ang Espiritu Santo pag moalagad ka ay makabaton ka og kaluwasan. Ngano ang Espiritu Santo manluluwas man base sa gibasa nato sa The Passion? Kinsay nagsulti? Atong Ginoong Kristo, dili kita nga mga ministro sa PBCM, dili ang ato Executive Vice President Reverend Charles Eugenio ang labaw sa mga ministro sa PBCM, ang Chief Minister og sa kauban nga mga ministro og kita tanan nga mga ministro sa PBCM. Dili ato nang istorya, kang Kristo na sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia. Doon na ba tayo mabasa diya sa Biblia litra por litra nga dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo, Brad Jisrael? Doon na gid, Brad Makarayo, dili gini ato-ato. Doon na po tayo mabasa gyud, Brad Makarayo. Ay basin og imo-imor ng baba mahulog og private interpretation kanang giingog kapitulo dila bersikulo laway. Dili gid, Brad Makarayo. Ato nang pamatud-an diri atong basahon diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 giingon. Apan gipahigawas na kita gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat o kalagdaan. Dunay pag mga mag-alagad diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu. Kung unsa kining espiritu nga diha tay pagbag-o sa pagpangalagad diri sa ang pulong sa Dios, mao ra gyapong sitas gitin-aw kana nga diha ta ipagalagad sa Espiritu Santo. Ni ang prueba. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa bag-ong pagkinabuhi sa pagpangalagad sa pagsunod nato diya sa Espiritu Santo. Makapamatuod ba mi nga kami nangalagad sa Espiritu Santo? Muna giingon makapamatuod mi. Dili pod mi magmudala sa ere nga magpamatuod mi, lisod pod magpakaulaw mi. O niya makauban ako Brad Jisrael, Brad Rome, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy. Oh, kami magpamatuod mi nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo, unya bisag pangitaon ang Biblia gikas Henesis paingos pinadayag wa di mabasa nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo. Di gibasa ta og naa ba? Muna giingon nato, mabasa ba nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo? Mabasa. Og ang Espiritu Santo manluluwas og nangalagad ka sa Espiritu Santo. Nagumikan kay Espiritu Santo manluluwas ay kung igna ang nangalagad sa Espiritu Santo dili luwason pag-abot sa panahon. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan unsaon taman nga mao man ginagilatid sa Biblia di amo pong gidala sa ere. Ngano man pag-abot sa tugmang panahon kana nasayod mi nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo, dili namo iwali sa ere. Dili namo ipahibalo ngadto sa mga tao. Pag-abot sa panahon kami paninglan. Yun na nga sistema. Kinsa pa man dai mo dala, mapamatuod nga Espiritu Santo manluluwas ug ang Espiritu Santo dunay pagpangalagad sa mga tao diya sa Espiritu Santo. Muna nga dili na na kaguluan. Ang paningkamutan lang sa tao nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo, unsa pa kanang gitawag sa balaang kasulatan nga magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, mahitabo man ang kalisdanan o mohitabo o moabot ang dakong kasakitan kay mopadulong man gyud ta diha. Kay ang mga sayin og ilhanan nagkakahitabo na. Mopadulong gitas dakong kasakitan. Pag abot ni ana, ay kung nangalagad ka sa Espiritu Santo, simple. Ikaw nga nangalagad sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo, gisulti na sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas. Bahala na ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo nga muluwas sa nangalagad sa Espiritu Santo. Basta, kung dunay mga tao nga nangalagad sa Espiritu Santo, kana kabubuton ni Kristo o kabubuton sa Amahan. Kay kung dili pa kabubuton, di na lang ipadala sa Amahan ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. O di na lang isulti ni Kristo nga doon na pay laing manluluwas. Manluluwas naman ang Amahan, manluluwas ang Anak. Pero nganong gipadayag pa man ni Kristo nga doon na pay laing manluluwas? Kinsa? Ang Espiritu Santo, kana ang atong nabasa sa Biblia. Kinsa pa man day mo pamatuod ana? Og wala ang mga ministro sa PBCM. Ha? Ingon ana nga sistema. Moabot ang dakong kasakitan. Kung nangalagad ka sa Espiritu Santo, eh naapoy pagampo diya sa Espiritu Santo. Pero basig mo ingon, Inyo-inyo ra man na, doon na ba ni pagampo ni Espiritu Santo? Ah, pruebahan ta, Brad Lloyd. Makapamatuod ba ta? Doon na ba tay mabasa sa Biblia nga dunay pagpangalagad o dunay pagampo diya sa Espiritu Santo? Aduna gyud, Brad Makarayo, makaprueba gyud kita ana. Ani atong basahon nakasulat diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Giingon kana. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuhan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. O kana ato nabasa sa Biblia dunay pagampo sa Espiritu Santo, moabot man dakong kasakitan. Laumi nga ang imong pagpangalagad nangalagad ka sa gisulti sa atong Hesukristo nga manluluwas. Moabot man ang dakong kasakitan, diha ka nangalagad sa Espiritu Santo, ang gialagaran mo, diha ka mga muyo aron luwason ka pag-abot ni anang dakong kasakitan. Kana ang kanunay namo nga gipadayag diha sa ere, naa man na sa tawag dawaton nila sa dili. Daan pa man ang daghang mga pagbalibad sa unang panahon sa giwali gitanyag kaluwasan. Daghan gani ang wala gani makasulod sa arka, gumikan man kay sa hinungdan nga wala nila duwata ang gitanyag sa Dios nga arka ni atong panahona. So sa among pagpamatuod karon nga dala namo sa ere nga gipadadaan ang kalibutan og manluluwas, kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Kristo. Amo na giingon igo nami nga nagpadayag niya na pag mudawat mo maayo, pag dili ah, okay ra gyapon. Wala may nawala niya ng tanan. Naa man tay freedom. Ingon ana nga sistema. Freedom po namo nga niya po ning nagpadayag mi sa ere. Ingon ana nga sistema. Way pug sanay. Ingon ana nga sistema. Oh, nakaron dinhi na ta. Anhi na ta, maghisgot na ta dire. Brad Jiggy. Litra por litra ba mabasa, Brad Jiggy? Nga duna gyoy, ha? Mga tao nga luwason pag-abot sa panahon pinaagi sa Espiritu Santo na aba, Brad Jiggy? Naagyod ka na, Brad Makarayog. Ato lang basahon ang mga taga Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ug sa atong nabasa sa King James Version gitawag siya og gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos, ug kung ato pa nang basahon sa Biblia ang Katoliko gitawag na siya og garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ug ato lang basahon ang Biblia ang Katoliko, Brad Makarayo, sa maura gihapon nga sita sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsuba ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu Santo mao ang patik sa Dios diha sa kaninyo nga ilhanan nga kamo iya na og garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. O busa, dunay mabasa litra por litra kung ang Espiritu Santo manluluwas man, duna po'y gitimbrihan nga mga tao, ha? Gitimbrihan sa Dios. Unsang timbriha? Timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o kaluwasan sa tao. Mo na'y atong nangabasa. Mo nang giingon namo 100% nga ang pagpamatuod namo da bahin sa Espiritu Santo nagdala og kaluwasan sa tao. Ngano man, tuon kay ang Espiritu Santo gipadala sa Amahan og gisulti sa atong Hesus Kristo, og si Kristo nag-ingon nga manluluwas na muabot man ang dakong kasakitan, may Espiritu Santo pong gipadala. Doon na po dayoy timbre sa Dios alang sa kaluwasan. Unsang timbre ha? Timbre sa Espiritu Santo kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia alang sa kaluwasan. Og sa unsang paagi, Brad Rumi, nga matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o sa kaluwasan? Sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan? Pinaagi sa mayong balita, Brad Makarayo. Ug ato lang basahon dinhi sa Efeso sa iyang kapitulo 1 bersikulo 13. Pinaagi kaniya kamo usab sa kadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo, ug sa nagpanuho na kamo kaniya gikatimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon dinhi na ta. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Lloyd, nga pinaagi ni ana ang tao matimbrihan alang sa kaluwasan, timbre sa Espiritu Santo? Wali ka na nga Espiritu Santo, Brad Makarayo. Ano ang pruweba? Basahan nato nakasulat diri sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. So kaulaw, Brad Makarayo, ang katumanan niini kita mga ministro sa PBCM uban sa atong head Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug sa kaubang mga misyonaryo ug mga misyonaryo. Oh, mao na niya sistema. So kami ang katumanan, walay ko kaulaw ana. Brad Jan, pangutan-on ta ka. Ha? Ang atong pag-angkon nga kita mga alagad sa Dios nga Espiritu Santo, ikaulaw ba nimo dili? Dili gid kana, Brad Makarayo. Tungod kay maumay nabasa nga dunay mga tao nga himong kasangkapanon. Basin Ang uban. Brad Lloyd, ikaw ko pangutanon, ikaulaw ba nimo ang pag-angkon nga ang Espiritu Santo kita ang katumanan sa mga tao nga nangalagad sa Espiritu Santo? Dili gyud kana, Brad Makarayo. Ikaw, Brad JG. Dili gyud kana, Brad Makarayo. Eh, basin na rin tas kaubang ministro, ikaw, Brad Israel. Dili gyapon, Brad Makarayo. Ay, ikaw, Brad Rumi. Ikaulaw ba nimo ang pag-angkon kita ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo? Dili gyud pa. Oh. O mao na nga kami walay ko kaulaw nga kanamo kana natuman tungod kay kana kami man gyud mo ay nagwali sa Espiritu Santo. Kung kami nagwali sa Espiritu Santo, giwali na mo ang kasiguruhan sa tao sa unsang paagi, paningkamutan lang sa tao nga matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Pag abot sa panahon, lauman nimo nga ang Espiritu Santo ang gialagaran mo. Diha ka nagampo, diha ka nag-alagad. Ang gialagaran mo manluluwas nga gikaiusahan sa Amahan nga ipadala sa kalibutan aron nga ang tao makabaton og timbre, aron ang tao maluwas pag-abot sa dakong kasakitan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sukad pa ni atong dekada sa 60, 1967, hangtod karon walay puas ug walay lunga ang mga ministro sa PBCM, walay hunong sa pagpamatuod. Sa binalay-balay ka man, magpadoktrina man, og pangutan Bible sharing man, ingon ana nga sistema, og do na may mga pagkonsulta og do na may pakisayran sa mga dili pa mga naibalos doktrina sa PBCM, kami mo entertain sa pagdoktrina ingon ana nga sistema. Kung diri sa ere mo na giingon, gidala namo na kanunay sa among programa mga langitnong lamdag sa kinabuhi, sa pamasin nga malamdagan ang una-una sa tao nga sa dili pa moabot ang dakong kasakitan, naa ka sa timbre sa Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pag-abot ni anang dakong kasakitan, mao nay giingon dili lalim ang mahitabo niya na. Ngani sa tinguha sa Dios, sa gibasa ni Brad Jan kaganiha, jutay giingos pagpahayag, gitinguha sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas, pero luyoan ang tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas. Ha, tanan gid ha, tanan gid kuno ingos Pablo, pero giingon mga luwas unta. Nganog nangunta si Apostol Pablo? Tungod kay duna po'y dili gyud maluwas nga mga tao. Pag-abot ni anang dakong kasakitan, nga kanang dakong kasakitan, mao kana ang tunglo nga mao'y musunog sa yuta og muhimo walay sulod og malaglag ang mga taong nagkasala, jutay lang ang nahibilin. Katong unsa giingon ni Pablo nga gibasa ni Brad Jan kaganiha, nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Kamatuoran kinsa? Gibasa ni Brad Jan kaganiha sa John chapter 14 verse 15 to 17. Ang Espiritu Santo gitawag og espiritu santo sa kamatuoran nga manluluwas diha sa The Passion nga translation. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Tin-aw sa atong nabasa. Moabot ang dakong kasakitan nga mao kanang tunglo nga musunog sa yuta. Jutay lang ang mahibilin. Nabay prueba niya na, Brad Jan? Aniya gyud, Brad Makarayo. Ug ang pruweba niya na ato rang basahon diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Jehova mao'y nagasulti niining pulunga. Tungod niini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug sila na nagpuyo sulod niana hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta na nangasunog ug yutay lamang ang nahibilin. Oh, busa mo na prueba, jutay lang ang nahibilin. Sa gibasa ni Brad Jan kaganiha, tanang tao maluwas. Pero sa atong nabasa, jutay lang sa atong nabasa. Ang nakakabuot lang sa kamatuoran. Asa? Sa Espiritu Santo. Kana mo'y atong nabasa sa Biblia. Unsa ba ni tunglo nga musunog sa yuta, Brad Lloyd, nga muhimong walay sulod sa yuta? Ikapilang tunglo? Katulo ka ng tunglo, Brad Makarayo. Ani ang prueba atong basahon ang unang hubad sa King James Version nga ang pinadayag ginatawag og bugna kung Santiago ginatawag og Jacobo. Ari ta sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Miagi na ang ikaduha nga tunglo, aniya karon ang ikatulo nga tunglo maabot sa madali. Busa ikatulong tunglo day. Unsa nang ikatulong tunglo nga musunog sa yuta, Brad Rumi? Ato lang basahon, Brad Makarayo. Kusog ka na sa gubat. Ato lang pagbasahon din sa Isaiah sa iyang kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod nini yang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod ug kini nakasunog kaniya. Apan kini wala niya butang sa iyang kasing-kasing. Oh, busa, kusog di na sa gubat, ikatulong gubat di ay ang tunglo nga musunog sa yuta. Ikatulong gubat ang atong palaabuton kanang gingon sa atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan. Pag abot sa ikatulong gubat sa kalibutan, ang kasiguruhan sa tao diha ra gyud sa Espiritu Santo. Ngano? Tungod kay dunay giingon sa balaang kasulatan sa una arka man panahon sa lunop karon, Brad, karon sa balaang kasulatan, Brad Jiggy. Atong lantawon, Brad Jiggy. Sa una arka man, karon unsa na, Brad Jiggy, ang kaluwasan karon niining panahona karon? Una ang mukha na ang kagahom sa espada, Brad Makarayog. Ato lang basahon ang Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Oh, busa mao na nga ang kaluwasan karon sa una arka, karon kanang giingon na kagahom sa espada. Unsa ang kagahom sa espada? Unsa nang espada nga pinaagi ni anang espada maluwas ang tao, Brad Jisril? Gutom ka man, kamatay ka man, o gubat ka man. Mao kanang pulong sa Dios, Brad Makarayo. Eh, kinsa ang mutudlo ni ana, Brad Jisril? Mao ang Espiritu Santo, Brad Makarayo. Niyang prueba ni ana sa nakasulat sa Episo, pero atong basahon nga Biblia ang pulong sa Dios sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17, giingon, "Ug gamita ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios ang gihatag sa Espiritu Santo nga ikasukol batok sa mga kaaway." Abusa, pulong di ay sa Dios ang gipakasamag espada nga sa pulong sa Dios maluwas ang tao, kang pulong sa Dios, Hebreanon 4:12, gamhanan. Busa sa gahom sa pulong sa Dios luwason ang tao pag abot sa katulong gubat sa kalibutan. Dili arka sa una arka panahon sa lunop, karon pulong nining ikatulong gubat sa kalibutan. Kinsay motudlo? Ang Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsang Espiritu Santo? Manluluwas sa iyang pulong nga iyang itudlo. Munay giingon laumi nga Espiritu Santo maoy muluwas kanimo kung ikaw nangalagad sa Espiritu Santo. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, wala naman kami oras. Among gipanghinaot nga inyo nasabtan ang mga kamaturan nga among gipadayag kaninyo. Sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan, kamo maka hunahuna na sa among gipamatuod o inyo nabati dinhi sa iring among gipadayag diha kaninyo. Sa ngalan na lang sa among balaang magtutudlo, Divine Master Tomas yung Senior, og ingon mga sab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Makarayo. Ug kani usab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Robert John Maturan Impidad. Kinusab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Gistril Makarayo kami mingon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong gabi kanato. Kaya.